Mao ni ang ato ang income karon mga bade, medyo baga-baga jud ni kay ubay-ubay ang ato ang mga RTL nga nangahalin. Karong adlaw day mga bade kay uban ko ninyo mamukot tag manok ato ang pang sibuton ning ato ang mga RTL diri kay medyo ubay-ubay ang nag-order. Ato ani pang baligya mga bade kay para makakwarta ta. Salamat day kay sa ako ang mga legit nga buyer dira mga bade nga nag-down gyud sila og katunga, wala pa gani sila kakita sa personal sa mga manok. Salamat kayo sa pagsalig mga bade og dili po ni kamahayan ning ako ang mga manok diri kay pulido gyud kay ni. Hugot kay glawas ba sama sa tag-iya nga baling busuka. 50 gyud ka RTL ang ato ang nahalin karong adlaw mga bade. Paldo-paldo na pud si bade. Pagkahuman natog pamaligya dira og mga RTL mga bade, direkta po dayon ta didto sa ato ang manukan kay mag-harvest na pud ta og mga itlog. Ato asang pandeliveran og mga itlog ning ato ang mga suki diri mga bade kay mangluod nya ni sila. May na lang atong ikadugang ni mga halin diri sa itlog didto sa ato ang mga gipang baligya nga mga RTL. Dako gud kayog ikatabang ni mga paitlog nga mga manok sa atong pang-adlaw-adlaw nga panginahanglan mga bade kay kada adlaw ta makabaligya ani kay kada adlaw man ni sila ng itlog. Ubanan ra gud natog pag-ampo sa Ginoo ug pagsalig sa iyaha mga bade nga unta wala ray mahitabo nga mga kalamidad haron padayon ra gyapon ang ato ang grasya. Ug pagkahuman natog pamaligya og mga RTL, pag-harvest sa ato ang mga itlog, pag-deliver didto sa ato ang mga suki mga bade, aw mag-ihap na ta sa ato ang mga halin. Atoan ang ihapon ning ato ang pinatuluan og singot mga bade, di gyud lalim ni mangitag kwarta. Mao nang kasagaran sa mga negosyante pugong gug kay nagkwarta kay kahibalo gud sila og unsa kalisod ang pagpangita ana. Unya kanang uban sayon ra kayo mangayog hilas kayo, unyag dili katagaan luod dayon, luod ra ba kay nawong. Bitaw joke ra oy naunsa. Bitaw kanang uban dili maguna kasabot sa imuhang gibati. Lantaw nila abi negosyante daghan nagkwarta, pero wa sila kabalo nga tablaw na kag budget dira. Kay kanang kwarta nga daghan nga ilahang nakit-an, abi nilag maunan na, pero dili maguna inana mga bade. Kanang kwartaha dili maguna pwede gastoon og wala ra hinungdan kay kanang kwartaha mao na imong puhunan. Kung mawala ang puhunan awa na kay pang-income. So mao na mga bade pag human natog ihap dira, dili po nato ni pwede itambay ning kwartaha. Dili nato ni pakatulogon sa ato ang bulsa mga bade kung naay chance nga motubo ning kwartaha aw ato ang patubuon. Pero dili lang po didto sa pamaagi sa pagsugal mga bade kay paborta didto sa pilde. Mas maayo diri sa negosyo kay pabortas daog. Ato ang ihurot og palit og konsumo sa ato ang mga buhi ning ato ang kwarta diri mga bade kay para dili na ni siya mawala. Og diri na lang pud ako mga bade, salamat sa pagsuporta og happy farming sa inyong tanan.